Duha ang nakala sa panagbangga nga hitabo kagahapon Lunes ug sa miaging Domingo sa lalawigan sa Negros Oriental. Aniya ang report. Patay ang 20 anyos nga estudyanteng lalaki, human mibangga ang tricycle sa iyang motorsiklo, samtang nagsubay sa National Highway sa Barangay Pulo, Tanhay City, Negros Oriental, Lunes kagahapon sa hapon. Nadala pa sa tambalanan ang tinunan apan gideklara na kini nga dead on arrival. Naangol usab ang 52 anyos nga tricycle driver nga taga sitio Buyaw, Barangay Tugas, Tanhay City. Nasayran sa investigasyon nga mi-overtake ang motorsiklo sa tricycle nga mihatod sa pagkabangga niini sa tubangang bahin sa tricycle. Pagkapantok sa ulo sa motorista, mao'y gituuhang hinungdan sa kamatayo niini. Human nga malabay sa konkretong dan. Wala muluwat og pamahayag ang duha ka habig. While going north, ni Yamada na uhunong ang pasahero niya. Maghunong sa kuan, here comes, nagpadulong po dahi ang kusog ng motor. Dito siya ni overtake sa to, mautong nasangit siya sa kanibitang brandillas aning pedicab. Samtang nakalas usab ang lalaking rider, human nga banggai sa Fortuner ang gimanihon niyang motorsiklo sa barangay Mayabon sa Sabuangitan, Negros Oriental. Dead on the spot ang biktima nga taga-saksak Bagong Negros Oriental, samtang kritikal usab ang lalaking back rider nga gidala sa Negros Oriental Provincial Hospital sa Dumaguete City. Sa hulagway sa Negros Oriental Police Provincial Office, sa GMA Integrated News, makita nga maayong pagkaguba sa hood sa Fortuner. Sa investigasyon, gikan sa bakong ang motorsiklo, dihang gikasugat ang Fortuner nga gimaniho sa usa ka lalaking 74 anyos nga taga barangay Bulok-Bulok, Sibulan. Sa kakusog sa impact, nalagpot sa kasagbutan ang rider ug back rider. Gisuyan pagkuha ang habig sa driver nga anaa karon sa kustodiya sa Zamboanga Police. Ako si Orchid Salapinkaw, Balitang Bisdak.